Usahay magtuo kita nga usa lang kasugilanon ang paningkamot sa usa ka edad-idarana nga gustong motapos ang pagtungha. Apan sa pagkatinuod atong nasayran nga dunay usa ka 80 anyos nga mitapos sa elementarya sa miagi lang Biyernes aron paghatag og kamatuoran nga ang damgo adunay katumanan og dili lang kutob sa usa ka daman. Siluan ni Rodina sa report. Masukod ang gibating kalipay sa 80 anyos nga si Lola Librada Himal nga nahumanagayod niya ang unom ka tuig nga pagtungha sa elementarya. Gani siyang pagpaso niya dong Biyernes sa Tisa Elementary School. Nakuha ni Lola Librada ang atensyon sa tanan tungod kay bisan pa man siyang pangidaron. Gipamatud-an niya nga way babag aron makabot niya ang iyang damgo. Mga bata, paningkamot din mo pag-eskwela kay taas man yung kaugmaon. Kay ako di eskwela gani ko nga tiguang na ko bisag ingnon ko sa uban nga wala na'y kapuslanan. Pero nagdamgo lang gihapon ko nga maka-eskwela ko kay aron kuwid ka mong basa. Damgo ni Lola Himal nga mamahimong nurse. Busa, gipaningkamutan niya nga mahuman ang ang sa elementarya aron mabuksan ang kahigayunan nga mahatagan kini og katumanan. Pagkaos kabuan ako eskwela gipasuot kong paragraph di ko kamao. Akong gingnan si Ma'am Espinosa Norma nga madto ko stisa kay nay a i u basi makamao ko dito. Mao na nga karon gikan sa grade 1 dinhi ko grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6 ako karon. So, nagpasalamat gyud ko sa kita sa nga nakaabot gyud ko nga wa gyud ko mataktak. Dunga ni Lola nga migraduar ang iyang 12 anyos nga apo nga si Vanessa Amimit. Kunang uban, may giandam nga salo-salo human sa graduation. Si Lola Librada nagdali-dali pagpauli tungod kay may apo pa siyang bantayanan. Isip pahalipay, gihatagan sa GMA si Lola Librada o graduation cake o mga school supplies sa iya unyang pagtikang sa grade 7 karong Hunyo. Ako sa hunahon-naon ma'am, kay naamang gugoy apo nga. Kuan kaayo, kanabalantayan. Kay pero ako gani, gusto-gusto diyo ko mo padayon pag-eskwela. Luan Marondina, Balitang Bisda.